Uy, anong di man jud mapildi sa McDonald's ang Jollibee, no? Unsay ginabuhat sa Jollibee nganong di sila mapahawa, nganong di sila mapapha sa McDonald's? O kinsay nagpaluyuan ning Jollibee? So ang Jollibee nagpaluyuan ni si Tony Tan Caktiong, kani siya usa ka bilyonaryo sa Pilipinas karon. So kani siya natao didto sa Fujian, China. Dito sila ka magsuon, ikatulo siya. Ug siya na anak January 5, 1953. Ang sugod ani sa Jollibee, no? Ang iyang papa, kung atong balikon jud sa pinakauna, iyang papa gikan sa China. After sa World War II, niadto dayon sa Philippines kay didto magtiwas og negosyo, no? Kay baba mo, ang iyang papa didto una nagnegosyo sa Mindanao, no? Diri sa tuwa sa Mindanao. So proud Bisaya ta kay ang Jollibee. Kung atong balikon, diri sa Mindanao nagsugod sa iyang papa. Pero di pa Jollibee ang tawag ato kay nanarbaho pa man iyang papa sa usa ka restaurant, no? Murag chef ata or basta nagtrabaho sa usa ka restaurant. So therefore si Tony Tan Caktiong kanang tag-iya sa Jollibee karon gamay pa lang na siya gitawag nga experience sa luto-luto, no? Sa kitchen, no? Sa restaurant business. Kaya na-expose siya sa iyang papa. So kani si Tony Tan Caktiong nag-graduate ni siya sa Manila sa UST, University of Santo Tomas. So yung kurso ani chemical engineering, which is layo ra pud kaayo sa iyahang business karon nga Jollibee. Kay chemical engineering iyang kurso sa college niya karon na siya sa restaurant or food business. So mao to nahigayon sa una tong bata-bata pa si Tony Tan Caktiong na sila field trip ug didto niya nakita ang gitawag nga Magnolia. So kaning Magnolia naa ni siya daan katong wala pa ang Jollibee. So si Tony Tan Caktiong nag-business or nag-franchise og Magnolia in which ang tinda ato is mga ice cream. So nanghuwam siya siyang papa kwarta para maka-franchise siya og kanang gitawag nga Magnolia. So katong nga panahon 350,000 ang bayad sa franchise sa Magnolia. Ang tinda ato ice cream. Karon katong nagsugod na og negosyo si Tony Tan Caktiong atong Magnolia katong ice cream is daghay mga customer niya nga nangita og lain products like burger, spaghetti and fries. Karon katong Magnolia niya negosyo is wala man ay ingato nga mga pagkaon kay ice cream ba ang dapat itinda ato ug bawal siya na magdugang og lain ng mga product. So unsay gibuhat ni Tony Tan Caktiong no daghan may nag-request sa iya ng mga customer na dungagan lagi og mga lain nga products, burger, fries ug spaghetti. So nagdugang siya. Pero kato wala nagdugay kay di mo to pwede sa agreement sa franchise sa Magnolia. So mao to niundang siya sa pag-franchise sa Magnolia og nagtukod og bag-o na kumpanya in which ang tinda na dito is katong request sa mga tao which is fries, spaghetti and burger. So katong pag-create na ni Tony Tan Caktiong sa Jollibee wala pa makto ato nga time. So ang tawag ato sa Jollibee dili pa Jollibee kundi Jollibee. Tapos pila ka higayon gialisdan kini og Jollibee. Okay? From Jollibee to Jollibee. Ang nagbuhat ato nga pangalan from Jollibee to Jollibee is si Manuel Lumba. So dili si Tony Tan Caktiong nagpangalan sa Jollibee kundi si Manuel Lumba. Then nagbuhat dayon og nag-create dayon sila Tony Tan Caktiong og mascot, no? Kato na mascot kanang nato nakita ron inspired na siya o ilan ang gikuha na ideya sa kanang gitawag nga Mickey Mouse. Ug ang nag-design ana nga mascot is si Willie Villano. Kung ato makita no daghay ni tabang kang Tony Tan Caktiong sa pangalan pa lang ug sa kanang iyang mascot. Natud karon dala-dala pa sa iyang kumpanya in which sikat na pud kaayo hantud karon. After 5 years sa pagtukod sa Jollibee niabot dayon ang McDonald's sa Pilipinas. Pag abot sa McDonald's sa Pilipinas, established na daan ning McDonald's, sikat na daan sa laing nasod. Sa gibuhat sa McDonald's nakita nila nga Jollibee established na, no? So ilang gibuhat ni try sila og palit, no? Ilang paliton kining Jollibee, no? So katong nga panahon bilib kaayo ta kang Tony Tan Caktiong na wala siya nasilaw sa kwarta kay ang McDonald's paliton niya ang Jollibee $1 billion ang kantidad, no? Gamay pa ang branch ato sa Jollibee na gusto paliton sa McDonald's pero wa jud ni sugot si Tony Tan Caktiong. Unsay gibuhat ni Tony Tan Caktiong? Iyang gipalambo iyang Jollibee na kumpanya og namalit og laing businesses, namalit og laing kumpanya, namalit og lain na mga fast food chain. O kini mao ang Greenwich, Mang Inasal, Red Ribbon, Chowking, Burger King ug uban pa. Kuyaw kay si Tony Tan Caktiong no wa jud siya ni sugot nga mapalit iyahang kumpanya sa una katong gamay pa, no. Iya jong gihawidan og maayo na iya jong palambuon iyang palugoon iyahang Jollibee. Ug karon tinuod jud ang Jollibee grabe na kayo kadaghan sa tibuok Pilipinas karon na napod sa lain ng mga nasod. So mao to established na ang Jollibee, na napod ang McDonald's, sila na duha diri nag-operate sa Pilipinas. Pero ang pangutana karon nganong wala man jud nakuha or wala man jud napapha, nganong wala man jud nawala ang Jollibee sa Pilipinas. Nganong wala sila na down tungod sa pag-abot sa McDonald's. Ang tubag tungod sa product sa Jollibee, no? Ang product or main product sa Jollibee is kanang chicken nila,
burger o kanang spaghetti. Ug ang lasa ani is ilang gibuhat, ilang gidesign para sa mga panlasang Pinoy. Kaya ang McDo, ang lasa sa mga pagkaon sa McDo is gikan man sa gawas, no? So ang panlasa nila is aslom, no? Labi na sa ilahang mga spaghetti. Pero ang Jollibee, ang gibuhat ni Tony Tan Caktiong, ilang mga pagkaon, ilang gitimplahan na makarelate or lamian ng mga Pilipino, which is kanang tamis. So karon mutilaw ka silang Jollibee, di ba, tamis-tamis, kung sa McDo pod aslom-aslom pod ilahang mga spaghetti. Ikaduha kanang gitawag na target market. Ang target market ni Tony Tan Caktiong is kanang mga bata, no? Kasagaran siya ang mga advertise is gina-focus, gina-target tong mga bata. So karon kung makita tong mga bata ato, ganahan jud ang mga bata na mukaon sa Jollibee. Okay baw ka, kung ang bata ganahan og Jollibee, maapil ang ginikanan kay moingon man ang bata nga ma, ato tag Jollibee paliti ko ngani ana. So maapil pod ang mama or parents og palit sa product. Katong 1986 ang Jollibee ni gawas na jud sa nasod na Pilipinas. Nana po sila yung mga branch dito, nag-expand na po sila. Pinakauna na nasod na ilang gitukuran og Jollibee outside Philippines is ang Taiwan. Ug karon na po sila sa Southeast Asia, nasa Europe, sa North America ug sa Middle East. So grabe ang pag-expand sa Jollibee, no. Nagsugod lang sa usa ka pangandoy ni Tony Tan Caktiong sa una. Grabe iyang pagpaningkamot, wala siya nagpadala sa lain o mga dagko ng kumpanya na paliton o kuhaon iyahang kumpanya na Jollibee. Ug diha ta bilib ana. So karon unsa man atong lesson na makuha aning Jollibee, no? Karon idol kay nato ang Jollibee, no, daghan na kayo sa tibok Pilipinas ug gawas sa nasod. Unsa atong lesson na makuha sa story or sa istorya sa kinabuhi ni Tony Tan Caktiong? Para sa kuha, number 1 is ayaw sugot nga imong pangandoy kuhaon sa laing tao. Pareha kang Tony Tan Caktiong, nangandoy siya na mudako iyang kumpanya na Jollibee. Nay gusto mo palit, nay gusto mo kuha, pero wa jud siya nisugot. Wala siya nagpasilaw sa kwarta sa McDonald's para paliton kini. Ug nibili po ko sa McDonald's na side food kay wala nila gidawon jud ang Jollibee, no? Bisag ilang gi-attempt ni try sila palit sa Jollibee sa una, wala man to nisugot ang Jollibee. So ilang gibuhat nagpadayon gihapon sila. Wala nila gisundog ang panlasa sa food sa Jollibee. Nagpadayon sila sa ilahang original na food nagikan sa Amerika. Ug ang target market food sa McDonald's, no, is kanang mga dagko dili mga bata. So wala sila nagbuhat og mga advertisement na para sa mga bata. Ilang gipasagda na ang Jollibee na ingatong buhat ng mga pamaagi or strategy. Manang karon McDonald's ug Jollibee ni boom gihapon sa Pilipinas. So, salamat ta kay duha sila kay natay option. Ganahan tag Jollibee, Jollibee ta. Kung ganahan tag McDo, McDo pud ta. Unta kamo tanan nang nitan-aw ani nga video is musundog or mokuha og inspiration kang Tony Tan Caktiong ang tag-iya sa Jollibee karon. So before ta mahuman ako'y pangutana sa inyo, kung tagaan mo chance na magtukod og kumpanya, unsay pangan sa inyong kumpanya na buhaton ug unsa nga product? I-comment sa ubos. Sige, maura to kay napa ko'y lakaw, no. Salamat kay sa pagtan-aw. Bye. Follow for more.